Hi guys, for today's video guys, kay ubani na sad mi ninyo sa amuang pagsuroy-suroy. So nice. Og kani nga pagkasuroy-suroya kay wa gyud ni sa plano og diari ra pud ni sa tanggo. May pahinuon ning manglaag da nga wala sa plano kay madayon kaysa aning magplano-plano tataman ra sa drawing di na hinuon madayon. Og dili manggulon ta pug ko ani mo uban kay gasakit akong tiyan nya pagkadungog nako nga mangaon di ay sila sus ni uban gyud ko kay kaonan. Og ang ako ra po mga kauban ani sa ko ra po mga igsuon. Og gikan sa sentro sa Tanggob nagsakay ra mi og sidecar kay medyo duol raman pod kay dinhi raman sa Silanga. Og karon kay dinhi mi mangaon aning filet and seafoods kay mao man gyud ni kasagra mo makita-an oy nga daghang mangaon diri amo pong gusto i-try kay basin lami ila mga pagkaon dinhi. Located ra ni sa Silanga og dapli na pud kayo ni sa karsada padulong og Pangal Bay maagian ra gyud ni. Og mao ni ang view silang kananan dinhi guys. Og sa walay paglangan-langan nanulod na mi dinhi guys. Kauban ako ni ako mga igsuon kay mora pa pud ako mga kauban mga igsuon ra ba. Then kaning ilahang kuan diri guys kananan kung naghagtaw sa sulod pwede ka ani sa gawas. So nya kay pag anhin mo kay gamay ra magtawo so dito mi sa sulod kay mas nindot man sa sulod gid kay aircon ba. Og pag sulod na mo kay nag-order na mi dinha nya sa pag-order kay kailangan mag-wait pa pud ni og pila ka minutes kay medyo madugayan pa gyud kay magluto pa man sila. While waiting sa mong order kay nagtabi-tabi sa pud mi dinha og kani pud ako mga kauban kay feel at home kaayo. Nya kani pong content creator kaayo ta hala dira video selfie mao magini atong papel din he kay na pud ta ika-upload ba. Og fast forward na din ning dapita is nabot na gyud mo ang order nya kaning pag-anian ako diri guys kay wag gyud ko ning kaondaan sa balay kay kabalo man ko nga mangaon mi dinhi aron gutom kayo ko kay pag-abot dinhi daghan kog makaon nya lami man jud pug kayo ni ilang seafoods kay ganahan jud kay kog seafoods guys lami kay timpla ang ilahang crab mao jud akong pinaka the best. Yummy! Og naganahan kayo ko sila mga pagkaon dinhi guys kay lami kaayo og mga timpla mao ding daghang mangaon dinhi labi na ni ilang mga halo-halo mura pug halo-halo sa Chowking ay. After na magkaon kay nangatang na pud nagsakyanan dinhi sa gawas kay wala man ni mga service kids o nanganhimi dinhi na nakayan raman gud mi. Then hapit mi kadyot sa sentro sa Tanggob kay naa mi importanteng paliton.